O karon mga igsuon, nagpadayon kita sa serye sa ato ang wali nga naguluhan, pagmugna og lig-on nga pagtuo atong baruganan. Ang katuyuan nining maong serye mao nga ang magmugna og lig-on nga pundasyon aron magpuyo kita nga magmadaugon sa atong Kristohanong kinabuhi. Kini mao ang sukaran sa atong mga baruganan. Ang uluhan ni atong mensahe karong kahaponon mga igsuon mao kini, ang bili sa pagsunod ni Hesus. Ang atong mensahe karon inyong makita sa YouVersion application nato, YouVersion app. Ug inyo usab makita ang small group discussion questions ug ang atong daily Bible reading. Ug akong gihangyo ang tanan nga dinhi og ang naminaw ug naa sa inyong mga balay ug asa man kamo karon, kun makahimo kamo sa pagtindog, magtindog ta. Kaya atong basahon ang balaan nga pulong sa Dios o gagig pagtahon niini. Hallelujah. Atong basahon sa Mateo 8, kapitulo 8, bersikulo 18 hangtod sa 34. Ato kining gikutlo mga igsoon sa mayong balita. Sa bersikulo 18 nagaingon sa pagkakita ni Hesus sa daghan kayong tao nga nagalirong kaniya, miingon siya sa iyang mga tinun-an, manabo kita sa lanaw. Unya may usa ka magtutudlo sa balaod nga miduol kaniya ug miingon, magtutudlo. Andam ako sa pagkuyog kanimo bisag asa ka moadto. Si Jesus mitubag kaniya, ang mga milo may mga taguanan ug ang mga langgam may mga salag. Apan ang anak sa tao walay dapit nga kapahulayan. Ug may laing tinun-an nga mingon, Ginoo mo pauli una ako aron paglubong sa akong amahan. Si Jesus mitubag, sunod ka nako ug pasagdi ang mga patay nga maoy mulubong sa ilang mga minatay. Misakay si Jesus sa usa ka sakayan ug mikuyog kaniya ang iyang mga tinun-an. Unya mikalit paghuros ang usa ka kusog nga unos ug nasudlag tubig ang sakayan ug hapit kini malunod. Apan natulog si Jesus. Miduol kaniya ang mga tinun-an ug gipukaw siya. Ginoo, tabang malunod na ta. Si Jesus mitubag, nganong nangahadlok man kamo kaayo pagkagamay sa inyong pagsalig. Unya mibangon siya ug iyang badlong niya ang hangin ug ang mga balod ug mibanos ang kalinaw. Bersikulo 27. Natingala ang tanan ug mingon sila, unsa bagyo di ay kining tawhana nga bisan ang hangin ug ang mga balod mopatuo man kaniya. Unya miabot si Jesus sa yuta sa Gadara dito sa tabok sa lanaw ug gitagbo siya sa duha ka mga katao nga nanggula gikan sa mga langob nga gihimong lubnganan. Giyawaan kining mga tawhana og bangis kayo busa walay mangahas o nangahas sa pag-agi ni atong dalana. Ug misinggit sila, anak sa Dios, unsa may imong tuyo kanamo? Mianhi ka ba aron pagsakit kanamo bisag dili pa panahon? Dili layo didto may usa ka panon sa mga baboy nga nanibsib ug mihangyo ang mga yawa kang Hesus. Kung abugon mo kami, pasudla kami ni anang panon sa mga baboy. Sa bersikulo 32, mingon si Jesus, sige, panulod kamo. Mingon si Jesus, ug mipahawa ang mga yawa ug nanulod sa mga baboy, unya ang tibok panon. Naglumba paingon sa pangpang ug nangambak sa lanaw ug nangalumos. Ang mga nagatiman sa mga baboy nanagan ngadto sa lungsod aron pagsugilon sa tanan nahitabo ingon man sa ginangatan sa mga giyawaan. Tungod ini nanggawas ang tanang tao niadtong lungsura aron pagsugat kang Hesus ug sa ilang pagkakita kaniya nangaliyupo siya nga mubiya
siya sa ilang dapit. Magampo ta. Langitong Amahan, balaan nga Dios, amo kang gidayeg, amo kang gisimba o gimaya, gipasalamatan sa imong kaayo Ginoo sa among kinabuhi. Salamat sa imong paghatag kanamo kay gayunan Ginoo. Nga kami Ginoo gad makaanhi, magkakatapok ug makapadayon sa pagpangalagad kanimo. Among gisurinder kanimo ang among kinabuhi ug ang tanan Ginoo Lord, ug mangayo kami una sa tanan ug kapasayloan sa among mga sala nga nahimo. Nagampo kami sa imong balaang espiritu nga mususi sa among mga tagsa-tagsa kakasing-kasing ug magpanglihok sa among taliwala ug maggiya kanamo sa pagtuon sa imong pulong ug atagi kami og kaalam aron among masabtan ang imong mensahe nining kapunon. Salamat Amahan sa imong gugma, sa imong grasya, ug salamat nga ikaw nagpabilin nga matinud-anon sa imong katawhan. Dalaygon ka sa walay katapusan. Kini ang mag-ampo sa ngalan ni Ginoong Hesukristo among Dios ug manluluwas. Amen ug amen. 2000 ka tuig ang milabay, adunay gamay nga pundok sa mga tawo nga naghatag og dakong kausaban sa kalibutan. O kita nahibalo na niini kay kita bunga man sa ilang gibuhat. Nagsugod kini sa dihang gitawag sila ni Hesus sa pagsunod kaniya aron mahimong iyang mga disipulo. Nitumaw ang pulong nga disciple 269 kay gayon sa bagong tugon. O sa laing bahin ang pulong Kristohanon makita nato sa makatulo kay gayon o gigamit kini sa unang higayon sa pag-ila sa mga disipulo ni Hesus. Ang bagong tugon usa ka basahon mahitungod sa mga disipulo, pinaagi sa mga disipulo ug alang sa mga disipulo ni Hesus. Atong pagkahisgutan karon mga igsoon ang pulong disipulo o ang mga sumusunod ni Kristo ug atong tan-awon ang mga ehemplo aron kita mahibalo sa ilang gipangbuhat. Ang tulo niini atong makita sa basahon sa Mateo. Atong makita dinhi nga ang disipulo nagasunod ni Hesus pinaagi sa pagtan-aw, sa pagtuon, pagtuman ug pagsunod sa ilang magtutudlo. Wala sila classroom o conference room, wala sila mag-online o nagbayad sila silang tuition. Diha sila nakat-on sa matag adlaw nga pagsunod sa ilang magtutudlo. Gitawag kini sa Griego ang pulong disciple o learner. Sa ato pa, mga tinun-an o sa pinulungan nato estudyante. Apan dunay usa ka butang nga angay mahibaluan sa mga sumusunod ni Kristo. Nga adunay bili sa pagsunod ni Hesus. Diha nato gikuha ang atong uluhan sa atong wali karon kapunon. Sa Marcos 10:28, si Pedro miingon Hesus. Unya misulti si Pedro, nasayod ka nga gibiyaan namo ang tanan ug misunod kami kanimo. Gibiyaan sa mga disipulo ang ilang pamilya ug mga trabaho aron sa pagsunod ni Kristo. Tungod kay aron mahimo ka nga usa ka disipulo, ikaw magauban kaniya kanunay ug magakat-on sa iyang gihimo ug gipangtudlo. Una-unaa kuno kun ato ning buhaton karon. Unsa kay reaksyon sa atong pamilya? O kaha kita nagtrabaho, unsa kay reaksyon sa atong employer ug mga kaubanan sa trabaho? Siguro makaingon sila o mag-ununa sila nga wala man ni siya pakabana sa iyang pamilya o wala siya pakabana sa iyang trabaho o wala siya pakabana sa iyang mga kaubanan sa iyang trabaho. Sama sa mga managsuong sa pamilya CBD, ang duha niya kanak mibiya kaniya ug ang ilang gibiyaan ang ilang patigayon ug bisunod ni Hesus. Aduna kitay makita nga sa basahon ni Mateo
nga tulo ka kahimtang sa mga disipulo nga nagsunod ni Hesus sa pagministeryo sa nagkalain nga lugar. Sa Mateo 8:9 atong makita nga ang nagsulat nini ni gamit og pulong pundok o panon, sa in English pa crowd, sa makadaghang higayon. Sa ESV kapitulo bersikulo 21-23, sa kapitulo 9 Gs 11-14, 19:33, ato na lang ng homework, no? Take note. Ug atong basahon din sa Mateo 8 nagaingon, milugsong si Jesus gikan sa bungtod ug misunod kaniya ang bagang panon sa katawhan. Ingon tampo nga, si Jesus niadtong panahon na nahimo siyang inila ug ang mga tawo nisunod kaniya. Apan si Mateo naggamit sa pulong disipulo sa makadaghang higayon aron magsulti kanako or kanato nga kining mga tawhana nga nisunod kaniya iyang mga disipulo o gustong mahimo niyang disipulo. Sa unsang katarungan, wala kita masayod. Nining maong bahin sa Mateo 8 atong makita nga si Jesus naghatag kanato og panan-awon may tungod kung unsay buot ipasabot sa usa ka sumusunod ni Kristo. Iya usab nga gipadayag ang mga sayop ug tumong ug tuyo sa mga tawo ngano nganong ila kini gihimo ug nganong gusto sila nga mahimong disipulo. So ato makita mga igsuon aduna say mga wrong motives, no? Dili maong katuyuan aron gusto silang mahimong disipulo. Daghang mga tawo karon nga niangkon nga sila sumusunod ni Kristo. Ang mensahe karon naghatag kanato og listahan kung padulong ba didto ang atong direksyon sa pagkadisipulo. Para ni atong mga note-takers katong magsulat sila sa ato ang pagtulon atong ipahibalo mahitungod nining tulo ka sugilanon sa Mateo nga aduna siya itugbang sa ubang ebanghelyo. Ang atong gibasang Mateo anaa kini ang tugbang ato kini makita sa outline sa YouVersion apps nato. Sama nining Mateo 8 excuse me. Mateo 8:18-22 anang iyang tugbang ana sa Lucas 9:57-62. Sa Mateo 8:23-27 ang tugbang niya ana sa Marcos Kapitulo 4:36 ngadto sa 41 ug sa Lucas 8:22 ngadto sa 25. Sa Mateo 8:28 ngadto sa 34 ana yang tugbang ngadto sa Marcos Kapitulo 5:1 ngadto sa 20 ug sa Lucas 8:26 ngadto sa 39. Tulo ka panan-aw sa tulo ka sugilanon kung unsa ang mahitungod sa pagsunod ni Kristo. Atong tan-awon ang unang sugilanon nga atong makita. Una, gikumpronta ni Jesus ang mga disipulo mahitungod sa ilang prioridad. Nga una sa tanan si Kristo. Mao ni ang ilang prioridad. Kinahanglan una si Kristo sa ilang kinabuhi. Mateo 8:18 ngadto sa 22 atong basahon. Sa pagkakita ni Jesus sa daghan kaayong tao nga nagalirong kaniya, mingon siya sa iyang mga tinun-an, manabo kita sa lanaw, unya may usa ka magtutudlo sa balaod nga miduol kaniya og mingon magtutudlo. Andam ako sa pagkuyog kanimo bisag asa ka moadto. Si Jesus mitubag kaniya ang mga milo adunay mga taguanan ug ang mga langgam may mga salag apan ang anak sa tao walay dapit nga kapahulayan. Ug may laing tunun-an nga miingon, Ginoo, mupauli una ako paglubong sa akong amahan, aron paglubong sa akong amahan. Si Jesus mitubag, sunod kanako og pasagdi ang mga patay nga mo'y mulubong sa ilang minatay. Atong makita din ang mga igsuon nga si Jesus naghatag og maugdanon o maugdanong pulong mahitungod sa maong mensahe. Di man giyon sa ni Jesus pagtubag ang usa ka madasigon nga disipulo nga makita nato dinhi, no? Atong balik og basa ang Mateo 8:19 nagaingon,
Unya may usa ka magtutudlo sa balaod nga miduol kaniya og mingon magtutudlo, andam ako sa pagkuyog kanimo bisag asa ka moadto. Mao kini siya ang gitawag nato mga igsoon nga madasigon nga disipulo. Ato siya makita, una usa siya ka magtutudlo sa balaod nga gitawag og skribo o scribe. Ang skribo o magtutudlo sa balaod respetado sa ilang komunidad sa mga Hudiyo. Sila ang eksperto sa mga balaod ug sama sila sa usa ka religious lawyers nga naghubad sa balaod sa Dios ngadto sa mga tawo. Ug sila ang gipili ug gitugyanan sa mga otoridad sa Hudiyo sa paghimo nini. Ug taas ang ilang nakabuot nga mga edukasyon ug maunungon sila sa sistema sa Hudiyo. Sila respetado sa katilingban isip mga scholars. Nagingon kining mga skribo, magtutudlo, gusto ako mo apil sa imong pundok ug ikaw na ang akong magtutudlo. Sa atong nabasa, eksperto sa balaod, religious lawyer, naghubad sa balaod sa Dios, gipili, gitugyanan, usa sa mga otoridad, taas og edukasyon, maunungon, respetado tungod kini sila mga scholars. Ug niingon siya nga magtutudlo. Gusto ako mo apil sa imong pundok ug ikaw na ang akong magtutudlo. Adunay pagkatinuod ang iyang gisulti ug walay kondisyon ang iyang gipamulong. Magtutudlo, andam ako sa pagkuyog kanimo bisag asa ka moadto. Usa kini ka kumpleto nga tanyag nga bisan kinsa dili nimo mahimong di nimo mabalibaran. Unsa pay laing ikatanyag nimo ni Hesus nga iyang pangayoon. Usa ka eskribo ni hatag sa iyang testimonya, nibiya sa iyang legalismong kinabuhi ug iyang relihiyon ngadto sa grasya sa Dios. Maanindot na apan atong paminawon unsay gitubag ni Hesus. Si Hesus mitubag kaniya, ang mga milo may mga taguanan ug ang mga langgam may mga salag, apan ang anak sa Dios walay dapit nga kapahulayan. Unsa may punto ni Hesus niini? Niadtong panahon na ang mga milo ug mga langgam anaa sa bisan asang lugar o dapit. Ang iyang gipasabot nga mga milo adunay mga balay ug ang mga langgam adunay mga salag nga kapulian. Apan ang anak sa tawo walay dapit nga kapulian. Sa ato pa iyang gipakita ang kamatuoran sa eskribo ug kanatong tanan nga siya walay dapit nga kapahulayan. Ang iya lamang ikasaad nga dili sayon ang pagsunod kaniya. So ato i-check itong susiyon ng kamatuoran. Si Jesus walay gipanag-iya nga mga butang gawa sa iyang sapot nga gisulob sa lawas. Tingali wala siya'y balay, wala siya'y sweldo, wala siya'y sakyanan nga magamit sa iyang pag-adto sa nagkalain-lain nga lugar. Tingali siya naglakaw lamang sa libuan ka kilometro sa iyang pagbiyahe. Si Jesus naghatag kanato og panan-awon sa gipamulong niining maong tao. Siguro ang maong iskribo wala niya i-considerar ang bili sa pagsunod ni Jesus. Wala niya huna-unaa ang kalisod ug ang mga pagsulay nga iyang masugatan. O kay human niya makita ang mga milagro, tingali nagtuo siya nga maanindot ang pagsunod ni Kristo ug wala gayud siya'y huna-unaon pa nga kalisod ug mga pagsulay nga moabot. Nahitabo sab kini karon. Sayon kaayo alang kanato ug mahinamon kita sa pagsunod ni Kristo kun maayo ra ang dagan sa atong kinabuhi nga Kristohanon. Daghang mga tawo gipulan na sa Kristyanismo tungod kay nagtuo sila nga kini sayon. Gipulan sila. Kay nagtuo man sila nga sayon ug malambuon. Apan ang Dios nag-ingon nga kung musunod kita kaniya, ato gayud nga masugatan ang kalisod. Pagsalikway, paglutos, kalisdanan, ug sakripisyo sa atong pagsunod ni Jesus. Isip mga Kristohanon, hinumdumi mga igsoon, nga kita
lumulupyo sa langit. Ang atong gipuy-an dinhi sa kalibutan temporaryo lamang. Lumalabay kitang tanan. Apan daghan ang mga Kristohanon nga komportable na sa ilang kinabuhi dinhi. Daghan gyud. Dili kinahanglan nga sobra ang atong pagkakomportable dinhi sa kalibutan kay kitang tanan lumalabay lamang. Ang mga milo may mga taguanan ug ang mga langgam may mga salag apan ang anak sa tawo walay dapit nga kapahulayan. Ayaw kaluy si Jesus kung wala siya dapit nga kapahulayan. Hinuon atong kaluy-an ang tawo nga nahikot ang ilang kinabuhi dinhi sa kalibutan. Ug dili na hinuon sila makasanong sa dayang maabot ang panahon nga sila tawgon o ang sa pagtawag ni Kristo kanila. Kaluy kini mga tawo nga naghinalig sa ilang mga posisyon, mga negosyo, nga dili na sila makalihok sa pagtawag ni Kristo aron pag-uban kaniya. Kaluy ang mga tawo nga wala muhatag og bili sa pagsunod ni Jesus. Ang mga tao nga walay pulos sa katilingban o ang mga tao nga wala na makaamgo kung unsay bili ang pagsunod ni Jesus. Kung atong tanahon, ang maong buhat sayon na gyud kaayo ug atong tanahon. Tanahon lang. Apan miingon si Jesus, kay inyong tanahon, tanawa ang bili. Tanawa ang bili. Ug ang ikaduhang disipulo sukwahi kini sa nauna. Ang naguna madasigon ug kining ikaduha ato siyang tawgon nga nagpanuko nga disipulo. Sukwahi siya sa nauna. Sa bersikulo 21, og may laing tinun-an nga mingon Ginoo mo pauli una ako. Aron paglubong sa akong amahan. Maanindot kung atong tanaw ng susama nga mensahe sa Lucas 9:59 atong makita nga si Jesus mismo nag-imbitar sa maong tao. Ang una, ang katong madasigon ni voluntaryo. Ang ikaduha, si Jesus mismo ang nag-imbitar o nagtawag. Kining nagpanuko nga disipulo. Ug ang tubag niya kining maong tawo nga giimbitar ni Jesus ningon, Ginoo, mupauli una ako aron paglubong sa akong amahan. Unsay sayop niini? Ug atong ditsuon pagtan-aw nga maglubong siya sa iyang amahan, wala man ay sayop. Ang sayop niya na kung basin dili tinuod. Sa first century sa Jewish, ilubong dayon sa mga Hudiyo ang ilang mga patay sa maong adlaw. Matod pa ni John MacArthur ang pag-ingon. O ang pag-ingon nga mopauli una ako aron paglubong sa akong amahan nagpasabot nini sa Middle Eastern nga mopauli siya ug magpabilin siya sa balay hangtod mawala ang iyang amahan. Aron iyang madawat ug madala ang iyang kataguyunan isip iyang inheritance. So mao na gipasabot ni ana nga muuli usa ko ay ilubong nako akong amahan. Sa ato padili siya mosanong sa bisan unsa nga bulaton samtang buhi pa ang iyang amahan ug usa-usab kini kapaagi sa pagtahod sa iyang amahan. No? Apan sa laktod nga pagkasulti nagpanuko siya pagkuyog ni Jesus. Siya mismo giimbitar apan siya nagpanuko pagkuyog. Ang katong ni voluntaryo, wala pa kuyuga ni Jesus. Ano na usa ka butang nga nag-agni ni Jesus sa pagtawag ni ining maong tawo, maong disipulo, kaning ikaduha. Apan unsay nahitabo, nagpatigbabaw ang iyang obligasyon sa iyang amahan, labaw sa tanan. Gibaliwala na niya ang pag-imbitar kaniya ni Jesus. O si Jesus adunay usa ka pamaagi sa pagtawag kanato karong panahon na. Nga diin kita, nga dili kita andam. Magtawag siya kanato sa dihang busy kay ta sa atong mga buluhaton. Muimbitar siya kanato
nga kita moduol kaniya sa panahon nga kita adunay mga problema nga pinansyal. Ug sa atong tan-aw wala kita masayod kung unsay buhaton. Usahay mosulti siya kanato nga kita mga lagad kaniya samtang nagpaabot kita sa atong mga papeles para abroad. Magpaabot ta nga molarga kita apan ningon si Jesus, pangalagad kanako. Usbon kita niya ngadto sa daghang responsibilidad tungod kay daghan ang iyang ipahimo. Sa atong mga patigayon o sa atong eskwelahan o sa atong mga balay, ug daghan kanato nag-struggle gyud ini. Nagduha-duha kita mga igsoon. Usay makaingon ta, ayaw karon Lord, dili ako andam. Tuguti ako nga maglubong usa ako sa akong amahan. Dagang higayon mo tawag si Jesus kanato. Apan mahadlo kita kung unsay mahitabo. Mawala ang atong comfort. Mausab ang atong direksyon sa atong kinabuhi o kita magkalisod. Mga igsoon, ang importante nga naa kita uban ni Jesus sa pagtawag o sa pagtubag sa iyang pagtawag kanato. Ang Biblia nagatudlo kanato nga anaa gayud sa saktong panahon kung ang Dios magtawag kanato. Ug kinilisod alang kanato ngano man tungod kay dili kita andam. Maong gitubag ni Jesus ang maong tao sa bersikulo 22. Ningon si Jesus, sunod kanako og pasagdi ang mga patay nga mo'y mulubong sa mga minatay. Mao kini iyang punto. Unsa ang atong makatunan sa pagsunod ni Kristo? Pinaagi ning duha ka klase sa disipulo. Ang madasigon nga disipulo ug ang nagpanuko nga disipulo. Mangutana, asa man ang atong prioridad? Ato bang gitan-aw ang bilis sa pagsunod ni Kristo? Andam na ba kitang ipadaplin ang atong mga plano ug uban pang mga agenda sa atong kinabuhi? Kay kini mahitungod lamang sa atong prioridad. Unsa man imong prioridad karong adlaw? Nag-una ba si Jesus niini? Mao kini ang usa ka hagit sa pagbutang ni Kristo nga mao'y mag-una sa atong prioridad. Ikaduhang bahin sa atong kaduhang bahin naa sa bersikulo 8, 23-27. Ang ikaduha. Isip disipulo si Jesus mohagit kanato sa pagsalig kaniya. Atong tanawon ang una mga igsuon, nagaingon din gikumpronta ni Jesus ang mga disipulo mahitungod sa prioridad. Ug ang ikaduha, si Jesus mohagit kanato sa pagsalig kaniya. Bersikulo 22 ngadto sa 27 nagaingon, misakay si Jesus sa usa ka sakayan ug mikuyog kaniya ang iyang mga tinun-an. Unya mikalit paghuros ang usa ka kusog nga unos. Nasudlag tubig ang sakayan ug hapit na kini malunod. Apan natulog si Jesus. Miduol kaniya ang mga tinunaw, gipukaw siya, Ginoo, tabang malunod na ta. Si Jesus mitubag, nganong nanghadlok man mo kayo paggagamay sa inyong pagsalig. Unya mibangon siya, gibadlong niya ang hangin ug mga balod ug mibanos ang kalinaw. Natingala ang tanan umingon sila, unsa bagayod di ay kining tawana nga bisan ang hangin ug mga balod mupatuo man kaniya. Usa gayud kabutang ang dili makontrol sa usa ka tawo kung ikaw anaa sa unos taliwala sa dagat samtang gihampas ug gilabay-labay ka sa mga balod. Mao kini ang hulagway sa usa ka kahimtang nga dili gayud nato makontrol ug wala gayud kitay mahimo gawas sa pagtawag sa Dios. Ako mahinumduman ang akong experience, mga igsoon. Buhi pa ang akong amahan
Unya wala man siya trabaho og Sabado ug Domingo kay naman siya sa gobyerno. Ni kasabado sa gabi ug Domingo sa gabi mga managat mi mukuyog ko niya kami duha sa usa ka sakayan. Sakayan nga bugsay, walay makina. Moadto mi sa laod, manguha mi mga lamayagan, mamasol mi. Ug kaduha gyud mi naagi og unos ug bagyo, habagat ug amihan. Ug ang nahitabo napuno amo sakayan, nalunod mi. Nana mi naglangoy sa gawas, ang amo nalang gidikayan nga dili mawagtang ang among bugsay. Kamao ra ginay among paglaom nga makaabot mi sa daplin. So ang among gihimo hikot namo among bugsay ug ang katong hinubig among gihikot sa sakayan. Para dili gid siya mawagtang ug panalitan mo bali ang sakayan, magpabilin gini siyang maglutaw-lutaw. Kaduha kay gayon mga igsuon nga nidunggo mis sa lain ng lugar, dili na sa amo ang lugar. Mo to gingon nako nga adto na siguro kutob. Tungod kay makita nako mga balod murag napo or 5 ka andana ang gitas-on tungod kay inighangad nako sa balod perting taasa ug tuan na sa misa taas perting lawma. Sa makaduha kay gayon arang ni ang habagat kay ang habagat tibuok ang balod apan ang katong amihan buak ang balod so grabe nga kuso-kuso. Kaduha mga igsuon kaluoy sa Ginoo wa gyud mi mutagam. Kay nang kuan lagi naningkamot nga kapanood-an. Mao na ang sitwasyon nga wala kay lain masangpit ug wala kami laing masangpit kundi ang Ginoo tungod sa maong kahimtang. Karon ato makita diri nga bisan kita magasunod ni Kristo adunay mga unos nga atong masugatan. Sa kapitulo 8 bersikulo 18 atong mabasa nga si Jesus nagahatag og sugo nga moadto sila sa pikas bahin. Ug sa kapitulo 8:23 misunod ang mga disipulo kaniya. Atong timan-an, atong makita nga tingali dili tanan misunod kaniya ang mga tao. Sa higayon nga mogamit si Mateo sa pulong disipulo, wala kini magpasabot nga ang kato lamang ang 12 ka buok. Apan adunay uban nga misunod. Ato kanang makita sa Marcos 4 versikulo 36. Murag wala nako masulat diha. Ako lang basahon. Ningon dinhi busa gibiyaan nila ang panon sa katawhan ug ang mga tinun-an misakay sa sakayan nga gisakyan ni Hesus. Ug nagkuyog sila. May ubang sakayan usab didto. Sa ato pa dili lang sila ang mga disipulo og si Hesus. Aduna pay ubang mga tao nga sakay sa sakayan. Sa usa ka bahin katong wala misunod ni Kristo nakalingkawas sa makalilisang nga unos. Sa laing bahin usab ang misunod nakasinati ug katingyalahan nga milagro. Ang tanan nakalingkawas katong nisunod ug katong wala. Apan katong nakasakay nakahimo og mayong desisyon tungod kay nakasinati sila sa pagpanglihok sa gahom ug otoridad ni Kristo. Katong nakasakay sa sakayan nga anaa si Kristo nagsakay. Nakasinati sila sa gahom ug milagro sa Dios. Ang maong sugilanon sa kasinatian nila sa maong unos kalit lang kining nahitabo. Mabangis kini og mga balod naghampas silang sakayan ug ang nakapahimong talagsaon sa maong unos kay niabot kini sa dihang ang mga disipulo nagasunod lamang ni Hesus. Ang ilang gibuhat, sakto o husto, nagatuman sila sa anak sa Dios, apan niabot gihapon kanila ang maong unos. Usahay maghunahuna ta mga igsuon nga kita nagampo, kita mga Kristohanon, kita naghimo sa buluhaton sa iglesia. Usahay maghunahuna ta nga safe na ta. Naay daghang mga pagsulay nga moabot sa atong kinabuhi. Bisan pa nagsunod kita ni Kristo. No? Ingon ni pagpahimutang ni Mateo ang maong bersikulo. Mahatagan o gibug-aton. Usa ka Bible scholar mingon kung tan-awon sa Griego ang maong bersikulo naghulagway sa maong imahe.
Ang balod naghampas sa sakayan sa makadaghang higayon. Apan si Jesus nagpadayon gihapon og pagkatulog. Una-una akon unsa gibati nga kadlok sa mga disipulo ni atong higayuna. Ug bisan pa ibutang nimo atong galingon atong higayuna nga ang balod pertinang taasa sama sa akong na experience sa una. Walay kabutangan sa kahadlok. Hantod nga gamay na lang kuha nga muwad-an mig paglaom nga makaabot pa mi sa daplin. Sa bersikulo 25, miduol kaniya ang mga tinun-an ug gipukaw siya, Ginoo, tabang malunod nata. Ang Kristohanong kinabuhi dili mahitungod sa kahadlok. Apan mahitungod kini kun kinsa ang atong gisaligan. Akong usbon, ang Kristohanong kinabuhi dili mahitungod sa atong kahadlok, apan mahitungod kini kun kinsa ang atong gisaligan. Oo, tinuod. Sila sumusunod ni Hesus apan sila nagkat-on paghihapon sa pagsalig kaniya. O ang unang lakang maigsuon mao ang pagsunod. Apan atong timan-an nga sa atong pagsunod kita usab musalig. Kung kita mosunod, kita musalig kaniya. Tungod kay mahitungod kini sa pagtubo sa atong pagsalig. Kung kita mosunod ni Hesus, pan wala kitay pagsalig, susama lang kita nga miuban kaniya sa panaw apan nag-andam ta nga mulukso ug mubiya kun ang kahimtang dili na maayo. So do na tay lain nga opsyon. So unsaon man nimo, niuban ka pero wa ka mosalig, susama lang moingon kita ni Hesus. Hesus, kun mao kini imong gusto sa kanako, sa akong kinabuhi, sige, apan na ako'y backup plan. Na ako'y backup plan. Kung dili nindot ang sumusunod, ang musunod nga mahitabo. Kita musulti nga nakadesisyon na kita nga musunod ni Kristo apan luyo sa atong huna-huna, aduna patay plan B, plan C, plan D hantod sa Z kung moabot ang kalisod. Daghan kitang mga opsyon, daghan kitang giandam nga plano tungod kay misunod kita apan wala kita mosalig. Nasayod ba mo nga ang gusto ni Hesus nga siya ang atong plan? Plan A, period, ay nag-ipabot sa Z. Bisan sa B, di na ginamabot. Walay plan A to Z. Siya ang ato ang plan A, period. Tanaw na to ang iyang giingon kanila. Sa 26, sa versikulo 26, Jesus mo tawag, anong nang hadlok man mo kaayo? Pagkagamay sa inyong pagsalig, inyong ibangon siya, o iyang ibadlong ang hangin, o ang mga balod, o may banos ang kalinaw. Si Jesus ang utana, o simple nga pangutana, nganong nang hadlok kamo kaayo? Man mo kaayo? Di ba atong makita? Ang pagsalig diya ni Jesus kay dili mahitungod nga walay mawala kanato. Apan mahitungod kini nga kita andam nga ang tanan mawala kanato. Ingon ini ang pagsalig nato ni Jesus. Dili mahitungod nga walay mawala kanato. Apan mahitungod kini nga kita andam kun ang tanan mawala kanato. Lakip na ang atong kinabuhi. Dili ba moingon man kita na sulay lang gud, wala bitay mawala. Dili man na mao ang pagtubag nimo kung ikaw ni salig. Moingon ra sulay lang gud, bitay mawala, actually mawala. Sa atong balikon diri gisulti, kita andam nga mawala ang tanan kanato kung kita mosalig, musunod ni Jesus. Ang tinudanay nga pagsalig mao nga andam ka kung mawala ang tanan kay nasayod ka nga si Jesus ang tanan alang kanato. Ug naa sa iyang mga kamot ang pagkontrol sa atong kinabuhi ug sa tanang mga butang. Mao kana ang kalainan sa duha, ang pagkabaton sa tanan o ang pagkawala sa tanan. Kung naa ka ang tanan, lahi ang wala ka sa tanan. Tungod kay wala ka sa tanan, nisalig ka ni Kristo. Tungod kay si Kristo mao ang tanan alang kanimo. Unsa man ang sa inyong kinabuhi karon? Nga kamo adunay pakigbisog, kalisod sa pagsalig ni Hesus,
Basin karon nagasagubang kamo og unos. So dasigon ko kamo mga igsoon ini maong sugilanon. Dinhi ang mga disipulo naglisod sa pagsalig kang Hesus sa diyang nakasinati sila og unos. Sila nakat-on pa sa pagsalig ni Hesus. Under construction, nagsalig pa sila. Sa ato pa, wala pa gyud matibuok ang ilahang pagsalig ni Hesus. Ang pagsalig usa ka butang nga atong pagakatunan. It's a process. Kini motubo og mangmalig-on sa dihang ang atong relasyon magapadayon. Atong relasyon ni Kristo. Ug ang Ginoo nagatabang kanato. Siya nagatabang kanato aron kita musalig kaniya. Nakita ninyo mga igsoon? Bisan ang pagsalig nato kaniya dili ka nagikan nato. Naginahanglan kita tabang sa Dios aron kita musalig kaniya. Sa bersikulo 27 nagingon, natingala ang tanan og mingon sila, unsa ba gayo di ay kining tawana? Nga bisan ang hangin og mga balod mapatuo man kaniya. Mao kana ang nakanindot. Sa dihang musalig kita ni Hesus, taliwala sa unos sa atong kinabuhi, dadon kita niya ngadto sa pikas bahin ug atong makita kung si kinsa gayod siya. Kung anaa kita sa unos kauban Hesus, dadon kita, kung musalig kita kaniya, dadon kita ngadto sa pikas bahin. Kung ang unos niya diri, dadon ta niya sa pikas bahin ug atong makita ug masuta nga si kung kinsa gayud siya sa atong kinabuhi. Kamo mga nakasinati niini, nakasabot kamo sa akong gipasabot. Human mo labay ang unos sa atong kinabuhi, sa dihang naggalakaw kita uban ni Kristo. Atong makita ang lain paglamdag sa Dios kanato. Magabarog kitang matingala lamang sa iyang pagkagamanan, sa iyang grasya, o kita magasimba kaniya. So una, gikumpronta ni Hesus ang mga disipulo may tungod sa prioridad. Ikaduha, isip disipulo si Hesus muhagit kanato sa pagsalig kaniya. O ay katulo mga igsuon, si Hesus nagtawag sa mga disipulo ngadto sa pagkamasinugtanon. Una, prioridad. Ikaduha, pagsalig. Ang ikatulo, pagkamasinugtanon o pagsunod sa iyang kabubuton. Bersikulo 28 ngadto sa 34 atong basahon. Unya may abot si Hesus sa yuta sa Gadara dito sa tabok sa lanaw ug gitagbo niya siyag duha ka tawo nga nanggula gikan sa langob nga gihimong lubnganan. Giyawaan kining mga tawhana ug bangis kayo busa walay nangaha sa pag-agi ni atong dalan. Ni atong dalana. Ug misinggit sila, anak sa Dios, unsa may imong tuyo kanamo? Mianhi ka ba aron pagsakit kanamo bisag dili pa panahon? Timani ninyo kanang mga pulunga. Dili layo dito may usa ka panon sa mga baboy nga nanibsib. Mihangyo ang yawa kang Hesus. Kung abugon mo kami, pasudla kami niya ng panon sa mga baboy. Umingon si Hesus, sige, panulod ka mo. Ug mipahawa ang mga yawa ug nanulod sa mga baboy, unya ang tibuok panon sa baboy nang lumba paingon sa pangpang unang ambak sa lanaw ug nangalumos. Ang mga nagatiman sa baboy nanagan ngadto sa lungsod aron pagsugilon sa tanang nahitabo ingon man sa ginangatan sa mga giyawaan. Tungod nini nanggawas ang tanang tawo ni atong lungsura aron pagsugat kang Hesus. Dili aron pag-welcome, kundi pagsugat kang Hesus ug sa ilang pagkakita kaniya nangaliyo po sila nga mubiya sa ilahang dapit. Interesting story atong masangyaw kining maong wali tungod sa kadaghan sa mga butang nga atong makatunan sa maong sugilanon. Tungod sa limitadong oras, gusto ko hatagan og gibugaton ang mga otoridad ni Hesus. Atong tan-awon kini sa tulo ka anggulo. Usa sa inyong mga naobserbahan sa maong asoy, adunay tulo ka partido nga adunay gihangyo ni Hesus. Una, ang demonyo nihangyo nga itugyan sila ngadto sa panon sa mga baboy. Ang ikaduha, ang mga tao nangaliyupo nga mubiya si Hesus sa ilang lungsod.
ug ang ikatulo, ang tawo nga giyawaan nga iyang giayo mihangyo nga mukuyog kaniya. Mao ni asoy ni Marcos ug ni Lucas. Atong tan-awon mga igsuon, atong hatagan ko kamo sa atong aplikasyon ini. Karon giunsa paghulagway ang mga tawo nga giyawaan? Una, nagpuyo sa mga lubnganan. Matud sa Marcos 5 versikulo 3 atong makita kana. Assignment. Walay makagapos kanila. Marcos 5:3 gihapon. Kusgan og walay makapugong kanila. Marcos 5 versikulo 4. Adlaw o gabi nagsigig-singgit og nagsamad-samad sa ilang lawas. Marcos 5 versikulo 5. Walay bisti sa dugay ug hataas ng panahon atong makita sa Lucas 8 ngadto sa 27. So atong ihulagway ang kining maong tao, no? Ihulagway sa inyong unahuna. Siya nahimulang sa katilingban, kanunay nagantos, nagsigi og singgit 24 oras matag adlaw ug nagsamad-samad sa iyang lawas, walay bisti ug duguan ang lawas sa mga tungod sa iyang pagsamad-samad niini. Ug nagpuyo siya sa mga lubnganan. Base ng ubang mga tao nga duol kaniya misuway paglupig ug pagtabang sa maong tao, panpakya sila. Nakita ba niyo mga igsoon sa kani kahulagway sa kawalay paglaom? Sa dihang nasugatan sa mga demonyo si Jesus sa bersikulo 29 nagaingon, misinggit sila, anak sa Dios, unsa may imong tuyo kanamo? Mianhi ka ba? Aron pagsakit kanamo bisag wala pa. Dili pa panahon. Nakabantay mo? Nga kini mga demonyo maayo sa theology. No? Nakaila sila ni Jesus nga anak sa Dios. Mihisgot usab sila mahitungod sa paghukom. Mianhi ka ba aron pagpasakit kanamo? Ug mituo usab sila sa pagampo. Nihangyo sila nga mosulod ngadto sa mga baboy. Sa 31 mingon, mihangyo ang mga yawa kang Hesus. Kung abugon mo kami, pasudla kami niya ng panon sa mga baboy. Mao kani ang ilang hangyo. Usa-usab kini ka pamaagi sa pagampo. Manghayo ka. Ang mga demonyo adunay dakong kahadlok ni Hesus. Dakong kahadlok ni Hesus. May pa mga demonyo na may kahadlok ni Hesus. Bisan pa nga sila gikahadlukan sa tibuok lungsod apan sa dihang miabot si Jesus, sila ang anaa sa labing kahadlok nga kahimtang. Nagpakiluoy sila nga dili sila paantoson. Makita ninyo ang pagtugot, si Jesus mitugot sa hangyo sa mga demonyo. May hinungdanon kini. Matod pa sa bersikulo 32, ningon siya, sige, panulod kamo, mingon si Jesus, ug mipahawa ang mga yawa, ug nanulod sa mga baboy, unya ang tibok panon sa baboy, naglumba paingon sa pangpang, ug nangambak sa lanaw ug nangalumos. Matod pa ni Marcos, matagsulat sa basahon sa Marcos, nag-ingon nga, adunay 2,000 ka mga baboy, katong maong panon. 2,000 ka mga baboy. Kung ato patong gilitson, purtindagana. Dako kay itong negosyo. Upadahin kita atong tanahon kung unsay nahitabo sa dihang ang mga tao sa maong lungsod nga nakasaksi sa mong hitabo. Sa bersikulo 33, nagaingon, ang mga nagatiman sa baboy nanagan ngadto sa lungsod aron pagsugilon sa tanan nahitabo ingon man sa ginangatan sa mga giyawaan. So ato makita adunay saksi niini ug sila mao ang nagatiman sa baboy. Adunay saksi sa mga maong hitabo, no? Nanagan sila aron pagsugilon sa ilang lungsod sa ginangatan sa mga baboy. Nya unsa may sunod na hitabo niini? Atong basahon sa Mateo 8 bersikulo 34. Tungod niini nanggawas ang tanang mga tawo niadtong lungsura aron pagsugat kang Hesus. Ug sa ilang pagkakita kaniya, nangaliupo sila nga mubiya siya sa ilahang dapit.
Nangaliw po. Susama sa pag-ampo. Makita kini nato sa sulat usab ni Marcos. Sa Marcos 5, versikulo 15, nagaingon, miduol sila kang Hesus ug dito nakita nila nga naglingkod ang tao nga kaniadto giyawaan. May sapot na siya ug gibalikan na sa maayong pangisip ug nangahadlok sila. Mura sad sila mga demonyo. Hadlok man sila. Pagkapait. Sulubon kayo, bahitabo. Panon sa ang tubag ni Hesus? Sa paghingilin sa mga tao, ningon siya, umihawa siya. Sa Marcos 5:18, gisugdan kini, pagsakay ni Hesus sa sakayan, pasabot kini, nga mupahawa siya, tungod kay gihinginlan siya sa mga tao niya tumong dapit. Atong mabantayan nga matuguton si Hesus, umitugot si Hesus nganhi. Matuguton siya. Ngadto sa mga tao kami sa likway kaniya, no. Sa mga sumusunod nga bersikulo atong makita nga may usa ka tawo nga naghangyo kaniya. Makita lang kini nato sa sulat ni Marcos kay wala man kini gipakita og gisgutan sa Mateo. So atong tanawon sa Marcos 5 versikulo 18-19. Pagsakay ni Hesus sa sakayan, ang tao nga kaniadto giyawaan nagpakiloy kaniyang nagingon, mahimo ba? Muuban ko kanimo? Sa 19 niingon, apan wala mo tugot si Hesus ug mingon hinuon, pauli sa imong panimalay ug sulti sila unsa kadako ang gihimo sa Ginoo kanimo ug unsa siya kamaluluyon kanimo. Pagkaman og pag-ayo sa giyawaan niya pa siya ni Hesus, padulong padulong na mo sakay sa sakayan ug mihangyo ni Hesus nga mukuyog kaniya. Karon atong makita ang kalainan sa nahitabo sa tulo ka sugilanon. Ang demonyo ni hangyo nga mosulod sila sa mga baboy, misugot si Hesus. Ang mga tao naghangyo nga muhawa si Hesus ug misugot usab siya. Ang maong tao nga gitabangan ni Hesus nga naghangyo nga mukuyog siya niya, wala tuguti ni Hesus. Pagtugot alang sa mga demonyo o sa mga tao, apan kun iyang mga disipulo, si Hesus mihatag og direksyon. Mo ni atong makita nining maong tao nga iyang giayo, nga nahimo niya usa sa iyang mga disipulo. Mao kini ang pagtulunan nga atong mausab ug ayuhon ang atong relasyon diha ni Kristo. Kung kita magampo ug moduol ni Kristo, kadaghanan kanato mangayo og pagtugot og dili direksyon. Di ba? Kasagaran ta mo ampo. Lord, kung mutugot ka, kung musugot ka, Lord, naa na ginadiha ang ako ang cross. Kung mutugot ka, Lord, ingon ni ana atong pangayoon sa Ginoo. Apan ang gipasabot din mga igsoon, dili ang pagtugot kundi direksyon. Aduna kitay butang nga gipangandoy, tingali maayo man kini, apan kita andam magpaabot sa direksyon sa Dios sa atong kinabuhi, bisan dili pa kita uyon niini. Gusto na gyud ta. Nga kanang atong cross maato na pero dili pa panahon nga ihatag sa Dios. Atong mabantayan nga maayo ang gipangayo sa tao nga gitabangan ni Hesus. Tuguti ako nga muuban kanimo Ginoo. Apan si Hesus mitubag, dili. Aduna ako'y lain nga giandam alang kanimo. Una-una ang imong gipangayo sa Ginoo sa mga niaging adlaw, bisag karong adlaw, atong una-unaon. Tingali wala katuguti sa Dios tungod kay aduna siya lain nga direksyon alang kanimo. Mao na atong hinumduman. Sa atong pagbangon nagampo na kita. Kung unsay ato ang gipasalamatan sa Ginoo, ini kuman atong pasalamat, mangayo dayon ta. Murag anak magyud ta siguro kanunay. Kayuan kita sa Ginoo. Dadon lang natong pasalamat niya din mangayo. Pero okay kay na mga igsoon. Wa nay problema.
Tingali wala katuguti sa Dios ug tungod kay aduna siya lain nga direksyon alang kanimo. Wala motugot ang Dios tungod kay aduna siya direksyon. Tungod kay ang atong pangayoon dili ang pagtugot kun dili unsay direksyon nga ihatag sa Dios kanato. Unsay iyang ipabuhat kanato. Dili kay moingon ta tuguti ko Lord nga ako ning buhaton, imuha na, atoa na, ako na. Panmiyon ka, Lord, unsay imong direksyon ining mong bulaton? So ang Ginoo ang naghimo, siya ang nag-initiate, siya ang nag-una, siya ang author. Kinahanglan nga ang usa ka disipulo wala mangita nga iyang kabubuton matuman diha sa Ginoo. Apan ang kabubuton sa Ginoo nganha kaniya. Akong balikon. Ang usa ka disipulo wala mangita sa iyang kabubuton nga matuman diha sa Ginoo. Apan ang kabubuton sa Ginoo nganha kaniya. Kay og iyang kabubuton iya. Atong kabubuton ato. Apan kung gikan sa Dios iya sa Dios. Kinahanglan nga kita makat-on nga magunawna sa direksyon. Dili sa pagtugot, mao kini ang pasabot kung kita motawag kaniya o sa Ginoo. Direksyon dili pagtugot. Kay og muhatag ang Ginoo o muhatag ang Dios kanato og direksyon, kana nagpasabot nga ikaw gitugtan na nga imo kanang buhaton. Kung mangayo kag pagtugot, tugutan ka sa Ginoo apan wala katudloy kung asa ka padung. So wala kay direksyon, wala gyapon kay mahimo. Sumayo na nga mangayo tag direksyon sa Ginoo kay harun tugutan ta niya nga ato nang mahimo. Ang gusto niyang ipahimo nato. Ang desisyon anaa ka nato. Apan dili kita ang boss sa atong kaugalingon o sa atong kinabuhi. Si Jesus mao ang atong boss. Siya ang atong Ginoo, siya ang atong amo, siya ang atong hari. Mao na atong timan-an mga igsuon, dili kita ang boss sa atong kaugalingon, kay dili kita tagiya sa atong kinabuhi. Usay mo duol kita sa Dios pinaagi sa pagampo, mangayo kita og trabaho nga gipaabot o mangayo tag kapikas sa kinabuhi. Ug moingon siya dili o wala o lahi ang iyang isulti kanato. Usay gusto kitang makalingkawas sa malisod nga kahimtang, apan moingon siya dili. Kung anata sa kalisod natural mangayo ta sa Ginoo, Lord, how asa ako nining maong kalisod? Nya moingon ang Ginoo dili. Ngano man, tungod kay igiya hinuon kita niya ug ubanan sa pag-atubang ug paglahutay sa maong pagsulay aron hulmahon ang atong kinaiya. I-mold kita sa Dios niya ang atong kahimtang. Mao nang moingon siya dili. Sa atong paglahutay gimold o gihulma kita sa Dios ang atong kinaiya, atong batasan, ug ato mismong kaugalingon. Gusto nato ang kinabuhi nga walay kalisdanan, di ba? Tinuod man na, bisan ako. Pero naamo gina sa Biblia, in this world, there are many tribulations. Daghan kayong pagsulay. No? Gibak-apan sana ni James, kung makasugat kag daghang mga suliran. Hala, suluhan na. Dito. Paglahutay kay kana mo kayuhan alang na kanimo, no? Ningon dinhi, igiya hinuon kita og ubanan sa pag-atubang ug paglahutay sa maong pagsulay aron hulmahon ang atong kinabuhi ug atong kinaya. Gusto nato ang kinabuhi nga walay kalisdanan o kasakit, apan moingon siya nga dili. Moingon siya, tagaan ko kamo og igo nga grasya o kaluoy aron makalahutay kamo kay aduna ako'y laing katuyuan para kaninyo. Muna gingon niya, my grace is sufficient for you. Sa Marcos 5, versikulo 20, may balita, nagaingon, busa ang tao milakaw miadto sa Decapolis ug nanugilon mahitungod sa mga butang nga gihimo ni Jesus kaniya ug nahibulong pag-ayo ang tanan nga nakabati niini. So gidala pa ni sugot pa si Jesus nga iyan pakuyugon ning tawhana di wala na
Wala na nugilon dito sa Decapolis sa maayong gibuhat sa Ginoo. So doon na siya katuyuan og tumong nganong wala niya, nganong gibulibaran niya nga dili mo kuyog among tao. Sa atong makita nga si Jesus adunay kabubuton og otoridad, labaw sa na mga demonyo ug sa mga tagalungsod. Aduna siya kabubuton og otoridad labaw sa iyang mga katawan nga siya mahimong Dios ug siya ang mugiya kanila ug kanato. Timan ang mga plano sa Dios mas labaw pang maayo kaysa atong mga plano sa atong kaugalingon. Akong balikon, ang mga plano sa Dios mas labaw pang maayo kaysa atong mga plano sa ato ang kaugalingon. Matod sa gingon sa usa ka pastor nga gikanlag George Truett, there is no failure in God's will and no success outside of God's will. Matod pa, wala gayoy kapakyasan kung ana ikaw sa kabubuton sa Ginoo, ug wala gyud ikay kalampusan kung ana ka sa gawas kabubuton sa Ginoo. Duha ka butang atong makita, kapakyasan ug kalampusan. Apan ang kapakyasan atong madawat kung wala kita sa kabubuton sa Dios. Ug ang atong kalampusan dili usab nato makabot kung ana kita gawas kabubuton sa Dios. So pangutana, gipangita ka ba sa direksyon o nagpangita ka ba sa direksyon sa Ginoo? O nagpangita bako? Bisan lahi kini, basin lahi kini sa atong gusto, sa imong gusto o sa akong gusto. Tungod kay ang pagsunod nato sa iyang kabubuton dili mahitungod sa mga dagkong butang apan ang pagpili kung unsay pinakamaayo. Dili sa mga dagkong butang kundi ang pagpili kung unsay pinakamaayo. Ay i-recap nato, ug gikan nining aning tulo ka mga sugilanon atong makita ang tulo ka pananaw sa pagbansay sa mga disipulo. Una, ang ilang prioridad mao ang pagbutang ug una ni Kristo. Ang ikaduha, ang pagsalig mao ang pagbutang sa atong pagsalig diha ni Kristo. Ang ikatulo, pagkamasinugtanon mao ang pagsunod sa iyang kabubuton. Importante kayo ang tulo ka P. Paminaw, pamati sa mga pulong. Prioridad, pagsalig, pagkamasinugtanon. Unsaon nato pagsukod ang atong pagkadisipulo? Ato kining masukod diha sa pagkamatuod sa atong relasyon dinha kang Hesus. Ug aduna kay genuine relationship nga ni Kristo, diha nato matino o diha nimo masiguro nga ikaw usa ka disipulo ni Kristo. Kung ikaw nahimong sumusunod ni Kristo. Tungod kay bahin kini sa atong prioridad, bahin kini sa atong pagsalig, ug bahin kini sa atong pagkamasinugtanon. Adunay usa ka sigulanon, napulo na katuig ang milabay. Matod pa sa sugilanon, sa nagsulti niini, adunay bag-o nga grupo nga mitumaw nga nagatawag sa ilang pundok nga the New Vegetarians. Aday pwede ra New Vegetarians. Nakadungog na mo ani? Ganiha nakadungog mo? Nakadungog mo ani ganiha. Oh. Mao kini kun unsa sila ang mga vegans o dili mo kaon og karne apan sa kanunay apan dili sa kanunay. Mahimong kausa o kaduha sa usa ka semana mukaon sila og karne sama sa mga bacon. Pinili sad. Steak o manok ug isda. Apan mao ni ilang ginasulti, kami mga vegans o mga vegetarians. Sa makadaghan nga mga panahon, apan kun moabot ang takna nga magpangita na gayud ug maayo, kami mukaon og karne. Mukaon mi og karne ug mao nga gitawag namo ang among kaugalingon og the New Vegetarians. Apan naa day mga karaan nga mga vegetarians, mga tigulang na siguro ni. Apan ang mga karaan nga vegetarian nagaingon, ang matuod nga vegetarian makaingon nga dili man na tinuod nga mga vegetarian nang tawhana kay mukaon mag karne.
Di magani mo angay mo gamit sa ngalan nga vegetarian, kay mga vegetarian, vegetables naman, utanon naman ganang mga dahon ang inyong panganon, nganong na may dahon ang inyong karne? O na may karne ang inyong dahon? Dili ka mo mga vegans. Matod pa niya. Mao ang daan nga vegetarian, ang vegans o ang bag-o nag-away, naglalis. Tungod sa hinungdan sa isig kapundok. Kay ang karaan mingon, angay nga usbo ng inyong pangalan. Umao nga ang naulahi, o ang sa ulahi, nag-usab og pangalan ang new vegetarians. Kay naglalis naman sila sa old vegetarians. Ilang iusab ang ilang pangalan ngadto sa the flexitarians. Nadaghan na hinuon. Flexible naman kay sila, mukaon bisag unsa, no? Ug mao kini ang ilang ginabuhat, mukaon lang sila og karne kung gusto na jud silang mukaon og karne. Ug sa mga higayon nga karne ang giandam sa lamisa, ug sa mga higayon nga walay laing kapilian, apan gawas ni ana sila mga vegans. No? So ug sa ato pa ng pinulungan paling-paling babalingbing, no? Di ko mukaon ana. Mao bitan na moingon ang uban nga wa ginay mayo lang ng litson. Ugwap pero na ganis ta lami May lang ng litson, litson. May lang na wa pa pero na gani lami gini litson. Tangkugo man ay kuhaon pastor ni kana. Lami man kay nang tangkugo, no? Kung sa kadaghanan sa mga katawhan sa iglesia karon mga igsoon, karong panahon na gitawag nato kana og mga flexitarian Christians. Ngano man tungod kay mupili lang kung unsay gusto nga parte sa pagkakristohanon ang ilang angkonon ug buhaton. Mamili lang sila og mga sitas nga tumanon sama sa mga moingon. Unahon nako ang Ginoo ug magbuhat sa tanan niyang ipabuhat kanako kon Domingo. Apan sa ubang adlaw sa semana ako na ang oras. Ako na nang kinabuhi, ako na nang salapi, ako na nang kinaiya, ako nang batasan, ako na tanan, hasta akong sala, ako na. Hawa mo siya nangangkon. Puro ako, Domingo ray sa Ginoo. Kita mo pili og unsang adlaw nga mosunod ni Hesus. Ug unsa nga adlaw nga dili. Maghimo tag atong balaod, Jesus nagtawag kanato nga mosunod kaniya. Dili lamang kutob kun adunay mga benepisyo nga atong makuha. Daghan naman na nahitabo mga igsoon sa mga iglesia. Adunay mosulod sa iglesia tungod kay nag-apas silang makadawat silang benepisyo. Tanaw mo nako, di na ako ha. Atong makita kung giunsa kita paghagit ni Hesus sa atong mga prioridad, sa atong pagsalig ug ang atong pagkamasinugtanon. Ang pagsunod ni Hesus dili lamang importante, apan ang pinaka-importante sa atong kinabuhi. Dili lamang kana siya importante mga igsoon, apan pinaka-importante sa atong kinabuhi ang pagsunod ni Hesus. Dili lamang kini usa ka bahin sa kinabuhi, apan mao kini ang sentro ug ang tanan nagatuyok diha ni Hesus alang sa katuyuan sa gingharian sa Dios. Ang atong career kay ubos sa kabubuton sa Dios ug sa Ginoo. Ang atong pamilya kinahanglan nga nakasentro diha sa pagsunod ug pagpangalagad ni Hesus sa atong Dios. Atong mga bakanting oras, dili na ato. Ayaw na gamita og duwag Minecraft, kay dili na ato. Apan itugyan ngadto kang Kristo ug sa iyang mga katuyuan, kay dako kay nagkapuslan sa atong iglesia. Tungod kay walay laing paagi sa pagsunod kang Hesus kundili ang hingpit nga pagsunod
ni Hesus. Akong balikon mga igsoon. Walay laing paagi sa pagsunod kang Hesus kundili ang hingpit kapag sunod ni Hesus. Magampo ta. Hallelujah. Salamat Ginoo sa imong mensahe, imong gihatag ining kapunon. Salamat sa imong pagtudlo nga ang imong kabubuton lamang ang among matuman, ang among matuman Ginoo sa among kinabuhi. Ug ikaw ang importante sa tanan. Atagi kami Ginoo, Lord, nagampo kami dugang pangkusog Ginoo nga kami makapaghinalig kanimo ug himuon kanamo nga prioridad sa among kinabuhi. Liguna, ang among tagsa-tagsa kakasing-kasing, tagaay kami pagsalig kanimo aron makasunod kami sa imong kabubuton ug tuguti, Amahan, nga ang among nakatunan, ining imong mensahe, magpabilin kini sa amo ang hunahuna ug sa among kasing-kasing. Ug amo kining pagapuy-an, ug amo kining magamit ug ma-apply sa among kinabuhi. Salamat o Dios nga imo kaming gitudluan nga dili lamang importante ang pagsunod ni Hesus, apan mao kini ang pinaka-importante sa atong kinabuhi ug sa among kinabuhi. Dili lamang kini mao usa ka bahin, apan mao kini ang kinatibuk-an ug ang tanan ana alamang diha ni Hesus ang katuyuan alang sa gingharian sa Dios. Salamat Ginoo Lord sa dako nga pribilehiyo nga sa makausap pa kabati na usab kami sa imong pulong. Nagampo kami Ginoo God nga dili makawang Ginoo ang among nakatunan tungod kay imong pulong nagaingon nga matag pulong nga buwa si imong ba Ginoo, dili gyud mo balik nga kawang apan mo akumpisar kini kun unsa may imong tumong ug katuyuan sa among kinabuhi o Dios. Salamat Ginoo God, daghang salamat Ginoo. Unsa man Ginoo Lord God, among makabut Ginoo, kalampusan man o dili Ginoo Lord God, kayuhan man o dili Ginoo Lord, tuguti nga ikaw lamang ang mahimaya sa among kinabuhi Ginoo. Kini akong pag-ampo, imo ang tandawaton Ginoo Lord God, nga mo mabalik diya kanimo ang tanan dungog himaya, pagdaig ug pagpasalamat. Sa ngalan sa imong bugtong anak ka si Ginoong Hesukristo, among Dios ug manluluwas. Amen. Amen.